mag-lunch, namin surprise, isa ka COVID fan ni Nicole. So, Tita Eda, shout out to you. Eda Solomon, amo siyang i-surprise kay grabe gid kayo niya ka-idol si Nicole. Kay siguro si Tita nakarelate siguro sa gibati ni Nicole. Mo siguro gi-idolize gid niya si Nicole. So, mag-lunch sa Tita before mi mo ana nimo. So, guys, I hope you enjoy our vlog and also subscribe to our YouTube channel. Tur Jakbuakan! Nicole, sunod gani Nicole, dili ka magpabadlong. May gana si Mama Fe, talagsara na mo tingog day. Pag siya na galing mo tingog day na, mangambot na lang yung kunimo. Simple raman yang gusto kuan sa imo maligo ka, gisayo gani kag adto niya para maka-ready ka. Kinsa may dili sa puton anang mulakaw na ta pag adto niya mo upay pagguman nimo. Di siya gusto magkarag-karag ka. Giandaman na kay og sanina. Mo gani, ayog kuan, pabadlong kay dili biya lalim Nicole. Pag si Mama Fe na ganing makuan nimo na mangambot na lang gyud ko nimo day. Wala ka kabantay ni Mama Fe nga og ako'y masuko nimo tabon-tabunan pag gani ka ni Mama Fe. Ay pasuka si Mama Fe kay gamay ra man yang gusto mahitabo nimo. Nga limpyo ka, gwapa ka, wala nagay kasugo diha sa balay, wag kay trabaho sa balay. Ang imuha ana is magpagwapa lang ka permi, maligo permi. Dili kay ingnon ka ni Mama Fe. Nicole, kaligo Nicole. Tubago nimo si Mama Fe, naligo naman ko gahapon. Kada adlaw ang maligo gyud Nicole. Sabot ka? Dili kay nang magsorry ka karon din pag next day. Magsorry ka karon din pag next day kuan kanang baliko na pud nimo. Dapat lang. Unsa pa man nimo ha? Kanin chicken. Narot na to nimo isa ka plate ganina. Lami no. Ikaduha na day ni nga kuan ni Nicole. Ikaduha na ni nga plato ni Nicole. Unsa man nimong na-learn atong pagkasaba ni Mama Fe nimo ganina? Unsa may nasabta nimo? Dili gay maayo na kapagyan. Dayon? No, cute. Exactly. Dili mo tigunsa ni Mama Fe. Dapat kanang maikog ta ba? Kana bitang maikog ta kay si kuan si Mama Fe giapiman ako then magpabadlong pa ko. Wala galing kayo na si Mama Fe. Yang anak dili gi magpabadlong niya. Kana imong una-unaon. Wala gyud tay problema Nicole pag kana bitang ang sa ingon ni Mama Fe nga. Dahil pag-atiman sa imong kagalingon imong kwarto ganina gisabot si Mama Fe og samot kay ang kwarto nimo pasagdan lang nimo. Gagubot. Kung saan na lang umubalin tagbalay. Kung balin tawag ka ng dako-dako pa sa imong kwarto. Dili gi kalimpyo sa gamayng kwarto. Be, saan mo na to be? Be, ikaw daw kuan be. Naman ko ini. Dili sige very good kay mong limpyo ka. Pero dili mang limpyo day ug ingnon. Dapat kada adlaw mang limpyo kay gamay ra man tay imong kwarto. Sorry Mama Fe. Sure ba daw ka nagsuri ka tarong tinuod? Sorry lang kakaroon. Nagkaguman. Usab later. Hindi naman usap. Sige ha. Dili ng few moments later day. Kaya ka ng few moments later sa vlog, raman na nato. Kaya bitang a few moments later, dapat dili sa personal nga kinabuhi may tabo ng few moments later. Ha? Busog ra ka? Kaduhan naman ko nimo. Ikaduhan naman itong plato. Diet.
diet. Basta mga Paul ang alam mo, puso diet. O, bakane? Use Paul in the sentence. Paul! Di mapulan o kaon. Man ka na? Yo, grabe kayo. Yeah. Ito maulaw guys, maulaw, pas mo. Ulo ka pas mo. Rice o. Rice pa mape. Di na. Kaya na ako na lang yun. Wala rin kita favorite full ayo. Like, fun fact guys. Sitaw guys ha. Anong mag-vlog ni guys? Nag-vlog sa Tito Shane. Ako manay benda camera. Ako ngayay bro nga no. Na si Nicole, si Tito Shane, may managkaon. What's the best part pag mag-vlog? Best part mag-vlog is kanang ma-turn off na niya din kaon. Sabi mo na si Nicole. Busog na ko tito. Na-press Tito Shane. Sagit ba ko, anak ako, urot kayo ka na. Daggan dyan kayo ni Sobra, oh. Napa, oh. Ito na kayo, ano makita nyo? Ako, urot anak ko, kaya mamafya ng banat anak. Bo, napay duha po lang totoo. Napaidua ato. Ano mga, nagsay mga piron, sayang man, kaya wala mas Tito Don. Ganito ang Tito Don. Bakit ang plus Tito Don? Ako yung mapuling Tito Don ron. 1, 2, 3, food is loving me. Ah! So, hindi mawala. Tapi nun, taga-Surya ba? Taga-Surya kay kuha. Did you know that scallops can make you feel amazing? Scallops biya kay masya kita appetizer. Wala man sa appetizer. Kuno ko balo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 na naurot o din. Duha ka kuan. Kanya Ha? Atong munyeka kay nag-coffee-coffee naman daw. Hurot na? Oh, dali, aray. Hindi ko coffee, good chocolate. Ah, chocolate dito? Mapikuha pa, maulo mga mapi. Ganawa pa ko. May ginawa ay mo ang mapi, oo. Wag na silang duha. Kita na lang. Kuha kapi na po na ane. Dahil kay, naulahi mag-abot. Good luck sa mga pots, dira. Ayun lang. Karon na bitaw ni. Ah, karon na bitaw nila. Ugma na po. Ugma na po. Ito sa gigon ni mo ganyan ito Shane. Ang diet, extend. Extended until tomorrow. Mo gyud ano Then tomorrow, extended until tomorrow. Next again. day. So, kapag gulat ninyo. Alin na mo. Kaon na mo. Alin na mo. Kaon na mo. Good. As long as we're living, eat to the fullest. Eat to the fullest. Oh, Ito na po. Namakay no. ha? Namakay bag. Ano kay bang? Dalan o. Ako pa man din. Wala pa natandog. Nakatisyo. Alam mo sugar. Parang dapat ka. Hangad sa mo daw din ng CCTV. Saban. CCTV is over there. Pero, Alakan ni Kun. Ayun na rin paminawon. Batanon, vlogger, asatorjak, wakak, nadakpan. Unsay rason, unsay kaso. Nang bring house. Saktan si CCTV. Nagilobigyan rin. Ay, Ay, boy, butang na rin. Mahala ka. Yan yung bring house. Ganun na niya. yan ay na. Hindi ko, mamakita gayon na sa ako ang tutorial. Ang tama. Bone marrow. Top and bottom. Di ko na siya madadali din ng lugit guys. Muna siya technique guys. Tunudlo ni sa ako ang lola. Abe? Ano ko yupon? Alam ko kabalo ato da. Oo, kabalo. Na. Nalina. Mas. Dili man namay ko ang sa ilano ko. Tampong. Mapeke. Blow. Di, bali. Bali. Kada. Di. Welcome to Colin's Unbelievable Tutorial. Matod pa sa imong. Lola. Sa birthday, blow your candle. Sa kaon-kaon, blow your narrow. Ay, narrow na siya, narrow. Viewers, lami ni dalon si Paul og mga kaon ngayon ani og kana bitaw mga anli. Di kita ganse. Bigyan sir. Yes, we're back. Mangita sa kami ni Nicole og flowers. So, asa mi makapalit ani karon. Dayon.
among i-visit si Tita Eda. Grabe kay siya ka-fan ni Nicole. Pareha mo gibati ni Nicole, tita. Si Tita Eda Solomon. She's so in love with Moniaka. So, in return, we wanted to visit her and give her some gift like flowers. Then, we'll see her reaction o unsa iyang reaction pagdawat niya sa Bulak. See you later, guys. I hope you enjoy. Charalak, subscribe. Meow, meow. Nice chocolate. Ha? Nice, no? Kunawi lang top toys ay. Nice po lang top toys. Good afternoon. Wala Nicole, manging heart pa. Aida, nag-order ko og rose para nimo, para malipay ka. I love you, Tita Aida. Hi guys, we're back. Now nakapalit na may bulak para kay Tita Eda. So, we're on our way. Among atuon si Tita Eda. Dade, Excited na ka mo niya ka? Diyan may istorya ni Tita Eda. thank you, Tita Aida, sa pagtanaw nimo sa third track buwak ha. I love you, Tita Aida. Para di sa mga Tita Aida ang flowers. Rasa na, Nicole. Tita Aida. Ha? Tita Aida. Tansa mo ba? Tansa mo siya taron. Excited na ka, Nicole? Excited ka? Hi, Tita Eda. Hello! Sana Tita I love you. Nag-vlog si Tita Eda.